Ang atong tema karong gabi naghisgot kini may tungod sa the number one killer. Pilaman ka mga ulo o nawong ang naa diha? Ha? Pila ka nawong? Ha? Duha? Ingon nila 10, naingon nga 5. Kung atong tanawon mga kaigalaan, dinhi sa ato nga screen adunay napulo ka mga nawong ang naa diha. Ngano nga ako ning gipakita? It is because kung atong tanawon ang atong tema karong gabi naghisgot kini may tungod sa the number one killer. The number one silent killer. How do you feel, mga kaigalaan? Kung ang inyong kini nakadawat kamo o gitawag nga threat. Death threat. Nakadawat kamo og sulat nga nagingon pagbantay kay karong adlaw o karong simanaha. Ibalhin nako ang imuhang birthday sa Nobyembre 1. How do you feel? Ha? How do you feel? Dugangan pa nako ang naghatag og death threat kauban nimo sa balay is with you in the house. The one who gave you death threat. Kauban nimo sa balay, nahibalo siya kung asa ka padulong, nahibalo siya kung asa ang imuhang appointment. Ug naa pud siya access sa sulod sa imuhang balay, apil ang imuhang kwarto. Karong gabi, mga kaigalaan, let us discover who is the silent killer. The silent killer claims ang mga kinabuhi sa mga tao nga dili pa unta angay mamatay. Kung tanawon nato mga kaigalaan, the silent killer is no other than high blood pressure. Kadaghanang mga tao nga nangawalan niini nga kalibutan tungod niining butanga. Apan kita nga mga Pilipino, mga kaigalaan nga nagapaminaw, aduna kitay pagtuo nga kung ang tao nagakatigulang, normal nga siya makaangkon og high blood. Pansultihan ta mo, it is not normal. Gikinahanglan lang nato nga makitaan kung unsa kining high blood pressure. Sa wonders of the past, looking at the wonders of the past, mga kaigalaan, makitaan nato nga dito sa Egypt adunay usa ka doktor nga naghimo og usa ka research. Si Dr. Rosalind David sa Manchester University in England. Iyahang gihimuan og research kining mga mummies nga naa dito sa Egypt. Gitan-aw niya ang mga mummies nga naa dinhi sa sulod gibutang sa pyramid. And studies done on Egyptian mummies confirms the truthfulness of God's Word. Nga naman mga kaigalaan. Kung atong tanawon mga kaigalaan, ilahang nadiskubrihan, kauban ni Dr. Claude Rofis, naghimo sila og x-ray sa 14,000 mummies o ilahang nakaplagan mga kaigalaan, kini nga mga balatian. Tanawan ninyo, unsang mga balatian. They were able to find kini nga mga balatian sa mga tao niadtong karaan nga panahon. It is a wonderful thing nga dili lamang di ay ating atong panahon na ay problema sa heart disease, dili lamang sa atong panahon nga na ay problema sa cancer, arthritis, diabetes, obesity, high blood pressure, rheumatism, and sexually transmitted diseases. Bisan pa dito sa panahon sa karaan nga mga kapanahonan. Karong gabi mga kaigalaan, atong tanawon kining gitawag nato nga silent killer. Throughout the world, aduna kitay gitawag nato nga mga cases nga 600,000
million people in the world nga dunay hypertension. Ug ang problema niini, out of 600 million, 3 million mamatay matag tuig. Mangutan ako ninyo, pilay namatay sa mama sa pano? Ha? Pilay namatay sa mama sa pano? Incident. 44 ang namatay. Ang balita na baniog sa tibuok kalibutan. Apan kining namatay nga 3 million matag tuig, walay balita. Why? It is because accepted na nato nga ang high blood kabahin na sa kinabuhi sa tao, but it's not. Tanawon ninyo sa Amerika. In America alone, every third adult is hypertensive. Matag ikatulo nga hamtong high blood. Kung atong tanawon ang high blood, mga kaigalaan, wala magrespeto kung kinsa ka. Wala siya magrespeto og edad, wala siya magrespeto og estado sa kinabuhi, wala siya magrespeto unsang imuhang edukasyon, wala siya magrespeto kung gwapo man ka o arang-arang imong nawong, wala siya magrespeto na kay kwarta o wala. Anybody can be a victim of the silent killer. So mga kaigalaan, ang problema ni ining hypertension or high blood pressure sa tanan nga mga tao nga hypertensive, nga dunay hypertension, katunga sa ilaha, wala kay balo nga sila naay problema nga hypertension. Wa sila kay balo nga high blood. Matingala na lang sila nga nung nga giatake sila. Tungod kay wa sila kay balo nga duna sila high blood pressure. O ang katunga nga nakaybalo, 1/8 ang adunay gitawag nato nga control o naay maintenance. 1/8 ang adunay maintenance. Maraming mga tao nga adunay control sa ilahang hypertension. Kung atong tanawon mga kaigsunan, unsa may significant kung musaka ang akong blood pressure. Musaka gani inyohang blood pressure o ang akong blood pressure, mga kaigalaan, 8 times ang atong risgo nga ma-stroke kita. 8 ka beses. Kung musaka ang atong blood pressure, naatay 3 ka beses nga pwede kita maatake di korason o maatake sa kasing-kasing. Ug naatay 5 ka beses nga pwede ta makaangkon og heart failure. Aniya pa mga kaigsunan, ang mga bahin sa atong lawas nga una kini maapektuhan. Ang atong kidney, ang atong mata, o ang atong pancreas. Muna nga kung naatay hypertension, mauning mga organ sa atong lawas nga dali ragayod kini maapektuhan. The silent killer. Ang pangutana, do you have high blood pressure? Naapatay high blood pressure. Ingon sa uban, 140/90. Ingon nila, borderline. Mutubag pud ko sa ilaha, dili na siya borderline. Denial na. Kay ang 140/90 is already stage 1 hypertension. Asymptomatic. Taas na nga atong blood pressure, wala lay sintoma nga atong mabatyagan. Pero pagbantay, because that is a silent killer. Unsa man gyud ang normal o ideal nga atong maangkon sa atong blood pressure. 120/80 mao kini ang normal. But what we want is not the normal, but what we want is the ideal. Pila man ang ideal? Ideal is less than 120/80. And 140/90 and above is already hypertension. So kung atong tanawon ang dakong pangutana, unsa may hinungdan? Ngano nga ang tao ma-high blood man? Ingon sa uban, ang udlot kuno sa kamote maka-high blood. Ingon nako tinuod maka-high blood. Kung matag kaon udlot lang sa kamote ang imuhang kaunon. Ka-high blood na kay ngano man, malagot naman ka kay kamote naman lang permi.
Bitaw mga kaigalaan, kung atong tanawon unsa may hinungdan ngano makaangkon kita og high blood, niya ang mga causes. The causes of hypertension, number 1 is obesity. Kung sobra ta og timbang diha sa atong normal nga gitason og ang angay natong gibugaton, sobra ta gani diha mga kaigsunan, do na tay posibilidad nga makaangkon og high blood pressure. Tanawon ninyo, panahon sa 1990, ang atong telebisyon ingani kadagko, ang atong lawas ingani nganuman mulakaw man ta aron ibalhin ang channel, so naatay exercise. Pag-abot og 2010, ang atong lawas nahimo nanging ani, ang atong telebisyon ni gagmay na. Kay nga naman, di naman ta mulakaw, remote control naman lang ang atong gamiton. So ni gagmay ang telebisyon, ni dagko atong lawas, ni daghan pod og high blood nga mga tao. Number 2, high salt intake. Ang isang karason ngano nga ang tao mag-high blood, it is because sobra kayo ang atong ginakaon nga parat. Nay parat nga bulat, timplada sa atong pagkaon, parat, naapag asin diha sa atong lamesa. Niya pa ang ikatulo. Nawa na to, ang ikatulo nga hinungdan, smoking. Pasaylo arang ko ninyo mga kaigalaan kung kamo nagapanigarilyo. Gihigugman namo kamo, mga una nga among ipaybalo kaninyo kining katalagman nga atong makuha. Ang pagpanigarilyo, usa kini nga hinungdan nga makapasaka sa atong blood pressure. Nga naman, it is because ang usa ka stick sa sigarilyo adunay 7,000 chemicals. Usa niya na, isa ang gitawag nga nicotine. Ang nicotine mao kining makapaggahi sa atong ugat. Okay? Mughagi gani, muharden ang atong artery, musaka ang atong blood pressure. Number 4, alcohol and caffeine. Ingon pa nila, anang alcohol maayo man na, good for the heart, labi na red wine. Tinuod baya pod. Pero kung atong tan-awon sa lalom-lalom nga pagtan-aw, ngano nga good for the heart ang red wine, it is because of the phytochemicals. Asa gikan ang phytochemicals, it's not because of the alcohol. Ang phytochemicals gikan kini mga kaigalaan ngadto sa grapes, nga red grapes. Ngano nga didto man ta sa alcohol, didto ta sa original, gikan sa grapes. Ingon nila ang kape maayusan kay naa may antioxidant. Tinuod ba yapon? Pero naa may side effect kung kape ang atong imnon. Ngano nga di pa man ta mukuha og antioxidant sa mga pagkaon nga wala nay side effect nga mahatag sa atong lawas. Ikalima nga hinungdan ngano nga kita makaangkon og high blood pressure. Barado nga mga kaugatan. Unsay nakabara? Tambok mga kaigalaan. So kung barado ang atong ugat, mutaas ang atong blood pressure. Niya pa, ikaunom, tanawan ninyo, kung nabarahan ang ugat padulong sa atong utok, your brain cells will die and you will have a permanent damage. Kung ang imuhang heart mo'y mabarahan, ang imong heart maglisod og bomba sa iyahang pagpagawas sa dugo. And finally, kung di yun nimo na ma-correct, posible nga ang imong heart maapektuhan ug makaangkon ka og heart attack. Niya pa, ang unom mga kaigalaan nga hinungdan. It is because of physical inactivity. Ngano nga ang mga tao mag-high blood, magkaangkon og hypertension, it is because wala kitay mga exercise. Ang tao baya gibuhat sa Dios aron nga mo lakaw, aron mo lihok. Karon di naman ta mo lihok kay musakay naman lang tag motor. Bisan pagani kaduol ang atong atuan, di naman gyud ta mo lakaw. Musakay na magyud ta og motor. Sunod nga hinungdan niya, stress. Sultihan ta mo mga kaigalaan, dili nato pwede wad-on ang stress. Stress kabahin ni sa kinabuhi sa tao nga normal. Kung gusto ninyo nga walay stress, duha lang ang atong paadtuan. It's either mamatay ta because ang tao nga patay wa na gyud na stress, or buang ta. Kaya ang tao nga buang, walay stress.
Kung normal ta nga tao, naagyo stress. So, unsay kinahanglan nato? We need to manage stress. Healthy. In a healthy way. Gikinahanglan nga i-manage nato, i-control nato ang stress, ug dili nato tugutan mga kaigalaan nga ang stress mo'y mo control kanato kay ngano man mupatay na kanato kung ato nang pasagdan. Busa mga kaigalaan, ingon sa uban, ang akong tatay high blood, ang akong nanay high blood, ang akong lolo high blood. High blood pud ko. Pero sumala sa research mga kaigsunan nga gihimo sa usa ka doktor sa Loma Linda University, si Dr. Murdoch nagingon, faulty genetics loads the gun, lifestyles pulls the trigger. Ang sayop nga atong kagikan, masakiton nga atong kagikan, maunay nagbutang og bala diha sa pusil. Apan ang atong estilo sa pagkinabuhi or lifestyle mao'y mubira sa gatilyo aron mubuto na siya. Pero kung sakto ang ato nga lifestyle, dili ta gikinahanglan nga magproblema. Okay? What can we do to treat it? Kung naatay high blood pressure, unsaon nato pag-treat? Ang pangutana nako, pwede ba matambalan ba ni sa gitawag nato nga droga or drugs or medicine? Kung atong tanawon, ingon pa nila, drug do not cure hypertension. Walay tambal sa hypertension. Kanang mga high blood din ha, nga naay ginatumar matagadlaw, dili na siya tambal. That is maintenance. Ug naa ako'y hangyo ninyo. Kung naamoy maintenance, mga kaigalaan, high blood ba na siya o diabetic maintenance? Palihog, ayaw in tawon ninyo na pakyasa. Kinahanglan nga you must be religious enough in taking your maintenance. Silent killer ni. Mapakyas ratag kausa, wata kay balo, basig mao na'y panahon nga kita atakihon. O gayaw pog tuo-tuo, bisan kinsa nga tao nga moingon ninyo, undagi na ang imuhang maintenance. Usaragyod ka tao, ang dunay gahom nga mupaundang nimo, ang imong doktor. Kung dili ang imuhang doktor mo'y nagsulti, nga undangan nimo imong maintenance, palihog igsoon, ayaw in taon na undangi. Because that might cost your life. Busa, tungod kay wala man itambal, ang pangutana, aduna ba'y mas maayo nga paagi? The answer is a big yes. Adunay mas maayo nga paagi. Unsaon ni siya? Ugma sa gabi, hangyoon nako kamog balik. Kay ipakita nako kaninyo, unsay labing maayo nga paagi aron nga makontrol nato, maatiban nato, o dili ta maapektuhan sa atong high blood pressure. Remember this, gikinahanglan ta nga magbuhat og insakto nga pagpili. Let us make the right choice aron kita makalingkawas niining nagbilanggo kanato nga balatian. Ingon sa mga akong giseminar karong adlaw, ingon nila pagkakapoy ang naay maintenance. Ato lang ni muling kawas rata. Pwede ta malingkawas ana, pwede ta makagawas ni ana sa atong problema. Hinunduman ninyo mga kaigalaan, ani ay pahimangno nga gikan sa balaan nga kasulatan nga gusto nako ihatag diha ninyo. The Bible says, Jesus can set you free. Do not fear, for I am with you. Ayaw kahadlok kay naa ako uban nimo. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you with help you, and I will uphold you with my righteous right hand. Isaiah 41 verse 10. Don't forget to pray because God loves you so much. Healthy lifestyle. Nakalimot na mo? Healthy lifestyle. Godly lifestyle. Maayong gabi kaninyong tanan. O God bless you, mga kaigsoon.